Karong hapon aron sad maambit ang ilang mga programa ug proyekto makauban nato si Sangguniang Kabataan Barangay Tapilon, Daan Bantayan, Cebu Chairman Michael J. Conejos. Mayong hapon, Michael. Mayong hapon, Secretary Martin. Una sa tanan, Michael, aktibo ang kagamhanan na mahatagan og proteksyon ang katawhan batok COVID-19 sa pinaagi sa vaccination. Giunsa nato pag-inganyo ang mga kabatan-unan na magpabakuna. Secretary Martin, sa pag-open sa contact sports, nag-initiate me og basketball and volleyball club nya ang makaduwa ang vaccinated ra nya ang ato committee ug atong referee vaccinated sad kay mao man gi guide sa ako sa among barangay kapitan Kap Maui Luche nga dapat vaccinated gyud para maoy kampanya nato sa atong vaccination. Nasulti nimo nga usa sa pamaagi nimo aron maawhag sila sa pagpabakuna mao ang no vaccine no play labi na sa contact sports. Giunsa pod ni pagdawat sa mga batan-on labi na sa gitukod ninyo nga Tapilon Basketball Club. Secretary Martin, sa pagsugod naagi istorya nga nganong dapat vaccinated kay mao lagi ang uban mahadlok, pero last November 18 diri giheld ang vaccination sa among barangay. Daghan misanong nga mga batan-on nga nagpabakuna gid kay gusto gid sila nga mulugwa na gid sila mga balay nga malingaw kay pila na ka buwan nga wala gid taon malingaw ato mga batan-on. Michael, sa pipila ka bahin sa nasod gisugda na ang face-to-face classes sa inyong barangay. Kumusta ang estado sa mga estudyante o giunsa nato sila pagtabang sa distance o modular learning? Sa miaging tuig nang kami sa SK officials nang hatag mi og mga school supplies sa among mga piniling estudyante sa Barangay Tapilon. Limited lang ang among gihatag kay tungod sa among SK budget nga gamay ra. Nya last year ni tabang mi sa Tapilon Central Elementary School sa paghatod sa ilang mga module o hinaot. Next year matuma na ang face to face para makatabang ta sa mga maestra ug sa mga estudyante nga mas madali ang pagtudlo ug mas daghan sila makatunan sa face to face. Michael, dili malikaya na ang mga kabatan-unan aduna na po'y himuong adjustment sa hinay-hinay na pagbalik sa old normal. Unsa sad na mga giya ang atong gibuhat para nila aron malikay sila sa daotang bisyo ug sayop na kalihukan? Sa karong tuiga 2021 nag-initiate mi og kikidat officers sa among barangay mao ang kabataan kontra droga at terorismo. Giubanan na sa PNP Daan Bantayan nya usa sa among programa mao ang Art Jam, mao na among information dissemination sa anti-drugs. Michael, unsa pa ang inyong mga plano o mga angay atangan sa mga kabatan-unan sa Barangay Tapilon karong duol na ang Pasko ug bagong tuig? Karong umaabot December 19 naami Pasko sa kabataan nya gilangkuban ni siya sa 15 ka purok sa among barangay nya naami mahitabo nga caroling contest, spoken poetry, bilin making, parol making ug dance contest. Nya ang mga contestant vaccinated gyapon nya ang makasud nga audience sa among covered court vaccinated gyapon para usagid nga amo gipangusgan ang magpabakuna gid ang mga tao sa among barangay. Ang imong mensahe o painumdom na lang, Michael, sa mga kabanay nimong batan-on sa Barangay Tapilon, lakip na ang tibok munisipalidad sa Daan Bantayan. Ako lang message sa tanang kabatan-unan sa Barangay Tapilon ug tibuok Daan Bantayan, hinaot nga mosuporta ta sa programa sa atong gobyerno kay kung gusto gyud ta mabalik ta sa normal mo support gyud ta sa mga lagda sa gobyerno. O nade ko i-shout out sir sa akong barangay council, sa SK council ug sa akong family nga grabe ka supported. Thank you. Daghang salamat Sangguniang Kabataan Barangay Tapilon, Daan Bantayan Chairman Michael J. Conejos. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!